si Eileen. Kinaingon, di gid maayong magpasakag laing tao sa inyong bahay bisag kaliwat pa sa imong bana. Kuya, manggud oy nga matripingan ka. Unya ikaw, makauyon pud ka. Ay, makasagit ka sa imong bana. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Manang kita ang pag-shower. Presko na ko. Inig-abot ron sa kumbana. Ganahan ron to siya nga muungad sa akong ubos kay humot naman kay ko. Magawas na ko din his banyo oy. Di na lang ko magtapis. Ako rin bitong usas ba ay. Da uroy. Mulahos ko sa mong kwarto. Magsulob kog duster. Pero di lang ko mag-brown ya, di sa ko mamanti. Aron inig abot ni Rico nga akong bana. Mudiretso na lang kog hayang. Nakailis na git ko. Uy, may nagdoorbell na sa gate. Ang ako nagitrong bana. Yan na si Rico. Ablihan ako ang gate. Wow, humuta ni Dayalin ako eh. Sige na ako. Dayalin, Alin si mong mata, ingon ka, di pa kahubog. Kainom lang. Ba't di ha, oy? Kainom lang ko, day, pero wa ako mapalabi eh. Para pagana sa sex, ani nga akong pag-inom ba o gamay. Ha? Ana, gyud kay atong usang si Mana rabang, ang hubog kay kang miuli. Huwag yun na ba na mo tuskig ang imo? Ah, kato naman. Karon gamay na kayo ginom day. Condition kayo karon sa sex day. Ah, tanawa ako ako tanawa sa sumisa. Ay, yatis na. Tuskig na kayo nakita ni mo nga lami kayo. Ay, kana. Kun mauta na dong, tanas kwarto ta na Dali kayo. na, day. Kalam umuta ning bagong ligo. Ay, humot kay mo day. Lamig ko lapan. Mo gyud na basta bagong ligo, humot pa kaayo. Oo. Ang kana kana sige pa. Ah, kani. Ako tag maayo. Ang kana ikaw tag maayo imong dila sa ako. Ah, kalami. Kalami. Imo bi. Ikap ko bi pamaw sa akong mitoskig ba. Ni abaw ko. Ay, lecture katuskig tinuod. Ah, karon ka. Tuskig-tuskig ka di ha ha. Ah, oo. Inamoy man. Hinihingay sa ko. Ah, Ay, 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 ay. Dali. Dali, lamit na. Dali ko. Ay. Dali, bilan. Oh, sige, sige, Dali, dali, sige. dali. Ah, Bila dia. Ah, kana tos to. ah, Dali. ana. Ah, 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 ay, kalami. Kalami, suod na yun. Uy, ah, aray sa imo. Ah, kalami ka na, ka na, Rico. Dali, duman ka, dali, dali. Ah, ah. Ay. Tuig kape naman mo nga nakasal ni Rico. Uy, unya hangtod ron, wa pagihapon ka mamabdos. Lagi maoy. Pero sagdi lang. Wa man sa ko magdali. Bata pang bintaw mi. Ang importante nga kung matukar ang akong gana, tuskig ang sakong bana. Aw, kada manuon may importante. Ako ani nak. Gusto na gid unta ko nga maminyo ko usab pero wa pa may laki nga nanguyab na ko oy. Ikay panguyam. Ha? Si Noy Damian di ay ma. Nagiskot ba ito na ako ay nga. Nakagusto ko na siya nimo. De, tiduod ka. Sige, sige nak, kung magkita, kamo ba kung magkita mong Damian, ingna siya nga papamisitaha sa dinhi sa bahay nak ha? Kimingaw na kay kuglaki nak. Uy, kapoy sige hapiod. Ingnas Damian ha. Kay ganahan kong Damian kay bastos ug nahong. Tinuod ka dili, papamisitahon ko ni mama mo siyang gipuy-an. O lagi Noy, kay gusto na ko na siyang magminyog usab. Basta pamisitahe din si mama ron di ka mauna sa lain. Oo, day, oo, day. Bida, ibuga na ko ng makma ni mo eh. Porbida. Noy, Noy, Oh, tuskig pa man ka ng imo. kapaw. Oh, kapaw. Tuski pa kayo ni Eh, basta, o yabon ko sa mama. Pamistahan ko na karong gabi eh, ha? Tataga na ko siyang daghang anak. Noy, Noy, ayaw pangante ng butanga, oy. Naglisod man gani og hatag og anak na kong kumbana nga batanon pa, ikaw pa kaha nga tiguang na. Okay, porbida. Sa katigo, maglawal niya na sa mama ni mo na ako, day, ha? Kay maapsan ka niya, oy. Kung kami magkadayon, maapsan ka. Kung kami magtipon, ay, pusot-pusotan na ako, oy. Nay, Damian. Unsa? Mabdos ka na, mahalo siya? Oh, dak, mabdos na ko. Siya Kung siya lang, naging ko ni mo na, ha? Nagsabak. Namakak ba ko? Nagsabak sa mama ni mo. Ang anak mi kadaghan, ay, pero ikaw, ay, wap, binugok siguro ang itlog sa bana ni mo, day, binugok na. Nay, Damian. Di lang butang magdaligod. Mamabdos ra lagi ka lagi. Bata pa na ako ha. Basta ayaw lang di paghubog og maayo ha. Lagi. Aron perming tuskig ng imo. Balag wa tay anak oy basta permi lang kung makatilaw gahi. Day, ugma di tuod. Birthday sa akong kauban bas trabaho ba? Ya, ginom mi gamay lang ha. Na, eh, dili kay ko gustong adto ka mo inom sa ila. Basig mahubog kag maayo. Basta birthday ra ba daghang inom. Pare siya. Dad-a siya din his ato. Aron ari mo pag inom sa bay inig birthday niya. Happy birthday, Romeo! Happy birthday, happy birthday, bay! Salamat bay, salamat bay, Birthday, happy salamat bay. Dini ko mag-celebra sa inyong bay sa akong birthday na. Basta nindutan. Dami ko, dong. Hukog naman kay ka, uy. Ako dili pa Dong, kayo. makaon pa ba ako gahi, ah. Buwa nga na, ubong tayo ko na. Umog lang ka. Namiya ni asawa ni bay. Inom pa tayo, inom pa tayo, inom pa. Na siya Eh, kay sulob inom. nina. Way bra og nagpantira. Ko, uy, Ma-flat naman ka, uy. Ahak ni Rikuha, uy. Day, Eileen. Ibaw ko day nga dito karon ang imong gana. Ako ilipay nimo day. Ha? Ako. Ah, oy, ay, ang gimiyat. Ah, imo man ko gigako sa gihakgan. Ay, ay, kabagal ko na na yung mga tubangan. Grabe, grabe ni bagala day. Dako ani day. Taas pa gyud kayo. Tambok. Ah, Kaya mo na day. Pwerte lambian day. Pwerte gaya. Di ay. Dali day, dali day. Di pa kay kuhubog day. Nindot ay ni. Mangita ta sa inyong kwarto day. Dali day, day. Ay, amiot. Ayot. Lami ni mong madag-ungat. Ayot. Kagilo ka na imong bungat. Ayot. Ah, ah, nakainom man ang taka pero kaya. Kuhubog day. Nindot yung kayo ni. Nindot kayo day. Pero imong bana nga. Nagsigig inom. Ana ka. Naligid na. Gunitan, gunitin niya ako day. Ganahan ka. Gunitan niya ako day. Sige na. Ah, sige. So, ayan ako eh. Gunitin. Anong, Sige. kagahi ko na ang amiyot. Maraog bato. Usong Suway bato? ako, ani, pi. Gahi, anya, dako pa yun. Agoy! Mga ot, ma, ma, Alimi, alimi, ako, ako na ni ikuan. Alimi, lami na kayo. Ang imo ka alay diri. Ibila, ibila. Bikang kang kamay kang kali ana. Eh, sakit kayo. Ah! Ay, iyot. Iyot. Ay, iyot. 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 Uli. Haskang tagbawa na ako adtong higayuna. Nakakuha gyud mi kalima sa amigo ni Rico nga akong bana. Karon, mabdos na taon ko. Unya, di taon akong bana ang amahan sa kong anak. Mao kato makasama ang kaagi ni Aileen, dinining tulumanon. What's the style? Dili ang banang amahan sa gisabak e style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.